Usa sa nindot nga makutlo nato diri sa unang pagbasa, kining pag-ingon ni San Juan nga ang tinuod nga nahigugma or ang timaan nga kita anaa na sa tinuod nga paghigugma, mawala, mawagtang di ay ang atong mga kahadlok. Wala na tay kahadlok ba? Kay ang kahadlok kuno nagpasabot man na nga duna patay giatubang nga silot, pasabot napay umaabot nga silot sa sala nya. Wala pa ta mahingpit sa paghigugma. Ngi lingyay mong tupad ing nawa ka mahadlok anang imong naong. Wa mo mahadlok sa inyong naong? Hadlok matiguang, hadlok mabati ang naong, hadlok mahimong katawanan, hadlok nga biay-biayon ang naong palangdaan. Wa pa nay labot sa atong estados kinabuhi ug ang mga tao nga imo kunuhay in quotation gihigugma. Naa na sa kay kahadlok nila, hadlok kang mobiya, hadlok ka nga masakit, ug labaw sa tanan, hadlok nga mamatay. Anay magsigig paampo nako, pader, iampo in taon ang akong mama nga maayos iyang sakit. Nako, pilay edad? 89. Nako, ayaw na lang na eh. Kapuya iampo anang 89 years old nga maayo sa sakit. Hangtod 89 na ang edad, ang imong pangayoon maayo ra gyapon sa sakit. Grabihan nimo, no? Dili pa jud ka kadawat. Ana ba? 94, 95 na edad, maglisod naglakaw, hala, bit-bit anang tubig, kay pabinditahan kay mo iyang imnon para maayo ang sakit siyang tuhod. Nako, pastilan, ay napagdaan ng tubig, ay. Mamasin pa gyud ba? Wa pa gyud ka matagbaw sa gihatag sa Ginoo nimo for 90 years. Sige lang yapon kag pangayo. Panghatag na ka, oy. Di ba? Panghatag na. Kay kana manggong nahigugma, manghatag mangguna. Ni ang taong manggihatagon, way kahadlok. Kinsa may kasagaran yung mahadlok, kana magsigig tigom. At tanawa, oh, magtigom ka, di ba? Sugod di ka gunahona, di ba ka nilungkabon, magunahona na kasi imong koral, mubo man ni kaya mong koral, oy, ako ning patasan. Mag-anam na taas. Kanang koral, kasagaran yun, kanang koral, di inon sa tanang higayon, kanang koral, pagpakita gina nga nahadlok ang tag-iyas balay. Na ako'y naagi ang balay nga naa siya daghan kay mga tanom og mga kana ba mga tanom, napagani gyud mga pinya, napay mga orchids, napay kani mga tanom bitaw nga ornamentals nga mga mahal kayo. Pero ang iyang balay daplin sa karsada, wa gyud koral. Way koral. Na akong gipangutana kausa ang katong nag-serve dito kay man may magka-istorya sa tag-iya nako. Ngano man ni koral, way nangawat, ah, siging kawat pa dire. Nako niya sa iya ra man sang butangan og balik. Moingon ra man sad siya, ah, para sad to nila. Di ba? Eh, ang inyong balay na koral. Ah, mga buangon mo. De, doon na sa ilaing meaning sa koral nga dili bungas kahadlok. Unsa man? Pagtabang sa atong isig katao nga dili matintal sa pagbinuang. Mutabang ka ba? Pero andam kang moabli sa imong koral kung naay manuktok. Dili kay nangural ka kay dili ka moabli sa mga wa nimo magustuhi. Andam kang moabli sa tanan nga manuktok sa inyong pultahan. Kana mo nay koral nga makapalangit. Pero kana ganing koral nga di jud ka gustong moabli og kung moabli butangan din nimo no trespassing, beware of dogs. Kay imo yung ipapaak sa ero o imo ba kang pusilon basta mo kat-kat or mo sud sa koral, kana makapaimpierno na na, kahadlok na na. Kana sang magsigig pakulor anang buhok, sigig pintal anang naong, kana kahadlok yapon na. Kahadlok. Mga kahadlok ba? Wap agid kay gugma. Panumpay anang mga kuko, kanang mga pilok, sumpayan. Grabe ha, bisag pilok nga gamay na kay di na hapit makita. Sumpayan pag yun, kana mga kahadlok man na. Kanang magsigig patato, patato, daghang ig patato. Mga kahadlok ba nga di na kumuin, di na kumuin sa among barkada, di na kumuin sa akong mga kaberks. Ana. Ang bisyo, kanang bisyo, inom, sugal, panglaki, pangbabay, ana, kana pangurakot, kahadlok yapon na. Kinsa maroy minus og kahadlok sa atong mga politicians? Marcos Group, Duterte's Group, o Dilawan, Pinklawan Groups? Kana bang murag relax sila ba? Dili kay sila daghag gibuhat nga murag murag ratul-ratul ba? Kinsa man? Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawan, or kamo na lay analyze. Nga nindot kayong pilio nato nga masunod natong leader sa atong nasod, kanang way kahadlok. Kanang way kahadlok ba? Kay kana laging kahadlok, wa nay gugma. So kanang mga taong way kahadlok nga mo butyag gyud unsay iyang baruganan, musulti gyud unsay iyang nakita nga kamatuoran, kana angayan ginang mudas nasod kay duna nay gugmas nasod. Pero kanang luos lag pamakak, luos lag pangilad, daghan kay gisulti, way kamatuoran, ang isulti niya dili mao'y mahitabo inigbuhat, ay di nataana nila oy ang ilang grupo kay wa man ay gugma para sa nasod. Ang gugma ana para sa kaugalingon. Karon gani wa pa masulbad kadtong mga insertions niadtong 2025 nga gitawag nila the most corrupt budget, 2025 nga budget. Karon sad 2026 na gipistahan na sa komentaryo nga ang gipang-insert og balik nga dagko kay nag adjustment pag humans bycam ang mga ayuda na sad, mga ayuda kana bang mga discretionary budget ba, ang mga unprogrammed ingon ana mga ayuda mo na say gipang insert og dagko kaayo. Ang gagmay nun kaayo kadtong mga programmed, kadtong specific yun nga para sa mga kaayuhan sa tanan ni gagmay, pero ang didagko ning saka na sagbalik gipamun-an og tag 20 million billion, 50 billion, tag 10 billion ang gipangpuno ang mga ayuda. Kana bang dali ra kay panghatag-hatag sa mga politicians. Pasti lang paita. Lain na sa ning trillions ang mawa nato kay mangutang baya kuno tag mga around 2 trillion aron makumpleto ang budget nga 6.7 something trillion. Unya ang mga 2 million ana utango na sad nato. Unya ang kurakuton ana naa sa mga 2 trillion. So mangutang ta para kurakuton. Kinsa may nangurakot? Wa pay nasakpan hangtod karon. Pero naay korupsyon, pero wa lang gyoy nasakpan. Be, unsa may inyo anang analysis? Wa may napriso nga matawag nato gyud, mapinpoint nga mao gyud utok sa korupsyon. Pero naa ang korupsyon. Tungod na kay kani manggong way gugma, dili sa na kapuyo sa kamatuoran. Ug unsa may hinungdan nga wa tay gugma? Wa tay connection sa source of love. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, kung ang Dios nahigugma kanato niining paagiha nga nagpakamatay gid siya para nato, kita sad unta mosunod sad ta taniya. Ato pa, connected ta ba sa iyang kinabuhi? At tanawa si Jesus sa atong ebanghelyo. Human niyang pakaon sa mga tao nga iyang gihigugma, iyang gipapauli kay busog naman ang iya sa mga tinun-an, iya sang gipasakay sa sakayan. Ngano man siya mokuyog? Kay magampo siya. Nakig-connect siya sa iyang Amahan nga iyang gihigugma. Ah, tanawa ka mo dire, mo seryoso kog wali. Ana dayong oh, ana dayong. Unsa man mo dinhi, nang ampo o nangatog? Nganong mudungoy man dayon, mo ana man dayon? Maklaro man, abi ninyo di mo makita dire, kita kayo. Ang pag-agas nila sa inyong laway mo, iwa pa na ako makita. Di pa magana makita. Pero ang pag-ana sa inyong mata, klaro kayo. Unya mangita gyud mo kanang bang i-entertain gyud. Si Kristo didto sa bungtod nagampo og nakita niya ang problema. Kani bitang taong maampuon, makakita na sa problema og sa solusyon sa problema. Pero kanang taong dili maampuon, di sa na siya kakitag problema nga katilingbanon, nya wa sa na siya solusyon. Eh, lingay mong tupad, kablita og natog, ing na unsa ro'y problema sa atong parokya. Sige, sige, kablita ba? Unsay problema? Dili, oy, dili mana sa ang problema. Ang problema, wa tay kumbinto, gubaon atong kumbinto, nya wa patay, napatay CR, napatay bell tower, napatay Adoration Chapel, niya patay kanini ang mga lingkuranan nga ato pa ning ilisdanan kay gubaon na to, apagitay CR sa minteryo nga ato pang trabahoonon, napatay himuonong mortuary ana. Mo ni atong problema. Unya unsa may solusyon? Kusga kana, kapila man ta mo palit og slot? Matod pa sa akong amiga, "Pader, nakapalit aka na," ni bisita dire ba, online parishioner na to. Proud gyud kay siya, "Pader, nakapalit na bi ako sa imong slot." Ako, "Kanus-a man?" In siya, "2 years ago." Ayun ko, "Uy, ayaw sa taon. Uy, kanang ipaspas na nagyute." "Aw, unsa man day, pader, ang pagpalit nako?" "Kung mahimo, kada gyud simana. Palit og slot kada simana." "Tagpila man ang slot, pader?" "100." "Aw, kana ra di ay bisag kada adlaw nako." Na hilas biya nimo. Puy na. 100 naman day ko, no. Pwede ra ko dog kada adlaw. Eh, lingay mong tupad. Ina ka-afford kag kada simana 100, ya ina. Ina, ina kada lang simana 100. Kaya, kaya dili? Ayo lang ng ngab-ngab ng baba ninyo. Congratulations! Kung makaya, eh, ako mong i-update sa atong halin sa lahat eh, para makahibaw mo nga bisan tinuod og di kayo daghan ang magsigig palit. Kita din hindi kay ta daghan, pero ni irog-irog baya gyud. So ang atong halin karon sa Grace nga slot niabot nag 164,504 ka slots, napay 535,496 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 307 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC, dako-dako ron ang halin nato sa PPSC, niabot og 91,237. 8,000 na lang 763 ang available para ni sa PPSC Part 1. Yag mahurot na ni ato na sang dugangan kay para na sad aning ang kanigong atong unang 100,000 nga PPSC para ni sa atong katong mga immediate nga mga repairs ug uban pa atong gitargetan ana. Ah, karon hapit na mahurot na, human-human sa tong atong mga gauna nga mga panginahanglan. Ah, karon kanina sang niya bell tower, ah, sayo na na. CR nya, adoration nya, ato dayong isunod tingali ang katong mortuary. Ato na lang nang usahon og budget og kaning atong pultahan, kaning ato ding pultahan, ilisan ni nato na og kahoy aron mo ja mo da ibalik to natong sa una ana, no? No, ato na nang usahon og package niya, atong tan-awon kon laon sa na sa slot nga atong himuon niya. Iapil nato ning lingkuranan, usa na ni sila ka package, part 2 na siguro na. Wa pa ako kibaw, ako pa man gipanguha ang costing costing ana, no? Na maluya ra ba ding mga naong na nasa dela eh, apit nang ta mahurot. Ayan lang mo ana. Mura magwa diri sa sunod eh, kung ano niya to atong finance, ato niyang i-report diri og pilay atong unsay result atong atong Sweet Notes nga concert. Pero ang sobra hinuon ato, mga igsuon, atong gisod sa atong operating og sa atong mga slots. Amo sa ning dako-dako nig increase, atong gisod dinhi ang sobra ba sa katong Sweet Notes na sobrahan man tag mga around 900,000 sa Sweet Notes human sa tanang mga expenses. Mga 2 point something, basta ako tanto isulti niya, mga 2 million kapin ang atong gross niya, gikuhaan sa tanang expenses mga 900,000. Pakpaka na to. Salamat kayo. Neat na na siya. Very good ha. Niya ang atong DPR ni daghan na sad, 28,566 na ang atong natigong nga slots, equivalent na nig mga 48 kabalay ang atong mahimo. Karong adlaw magsugod na ang pagtrabaho sa mga balay. Pakpak. Salamat diay sa atong General Assembly kagabi. Congratulations sa atong mga leaders sa mga organizations, mga chapels, ug apil na sa atong mga barangay officials nga nitambong gyud gabi, sugod alas 7 sa gabi hangtod mga alas 10 sa gabi. Grabe kayo, no? Ubay-ubay kita dinhi. Unya hinaot nga ang atong naka-elect na pud ta karong Domingo, ato tong i-install ang atong mga bag-ong leaders, chairman o vice chairman sa atong Westie. Westies day, Westies. So apil na ang youth, pero gabi ang atong gi-elect ang Westra, Worship, Education, Service ug Temporalities. Pero ato niyang i-install karong Domingo, apil na ang Youth Committee o ang Social Communication Committee. So, nana, hanay na ang atong structure sa management dinis parokya. Nya tuloy-tuloy na ang atong paghimog mga kalambuan og ang ato lang yung buhaton, maghigugmaay lang kita. Ayaw kahadlok og palit og slot. Ayaw kahadlok pagsakripisyo sa imong kwarta para ipalit og slot. Kay kung para na sa Ginoo, kung para na sa simbahan, balikan Dios Ginoo. Mao na diri niingon, nangahadlok sila kay wa gid sila kasabot sa nahitabo sa pagpakaon sa mga tao. Kamo, nakasabot mo? Na tanawa diri niingon, wala sila makasabot sa kahulugan sa milagro sa pan. Katubang 5 ka pan, 2 ka isda, nakapakaon og 5,000 kapin ka mga tao. Nabusog yun sila. Unya, nasubrahan pagyog 12 kabukag. Nakasabot mo ana? Kung makasabot lang ta ana, mawagtang gid atong tanang kahadlok. Ngano man, ang tag-iya sa pan nga 5 ka buok, ang iyang gibuhat, gihatag niya tanan ngadto sa Ginoo, ngadto ni Hesus. Wa nay nahibili niya. Unsa may nahitabo? Kadtong iyang gihatag ni Hesus nga 5 ka buok pan ug 2 ka buok isda, nakapakaon sa 5,000 kapin ka mga tao, nabusog pa gid sila. Nya siya gitagaan si naapil siya kabusog kay kaon man sad siya. Unya Giulian siya og 12 na kabukag. Unsa may meaning ana? Nga kung unsay atong ihatag ngadto gihigugmas Ginoo or ngadto sa simbahan, ibalik nas Ginoo nato og sobra gatusan kapilo. Wa man mo malipay? Wa mo nituo? Ah, kana ang nituo manindog ta, ang wa mo tuo manguli na lang tingali.